Hello mga ka-isyo, so karon kuyugi ko ninyo kay kani nga video ning adto ko sa City Hardware Bugo. Nagtan-aw ko og mga para kisame, pintura ug uban pang materialis nga pwede gamiton para sa among gipatukod nga gamayng balay. Simple ra ang maong lakaw pero dako kayo kalipay kay lahi na pud nga step para sa among pangandoy. Bitaw mga ka-isyo sa dili gid lali magpahimo og balay, usahay maka-pressure, usahay makahurot og kusog, ug usahay maka-question ta sa atong kaugalingon ba. Mahuman pa kaha ni? Pero laban lang gyud gihapon kay kung dili ta mo push sa atong mga pangandoy kinsa pa man. Bisan pag ginagmay nga progress lang, basta consistent mao na importante. Ang pag-adto-adto at sa hardware, pagpili og materials, pag-budget, paghulat, kaning tanan bahin na sila sa journey. Ug kana bitang makita nimo ang imong kaugalingon nga slowly moving forward. Charot. Bisag hinay pero klaro nga padulong sa imong goal. Mao nay makahatag og kalipay sa kasing-kasing. Ug ang pinakanindot pagyud sa tanan kay kana bitaw nakahibaw ka nga kamo mismo naningkamot para sa inyong future, para sa inyong pamilya ug para sa inyong kaugmaon. Bisan kapoy, bisan lisod, bisan mahal, padayon ra gihapon kay ang balay nga hinuguan mas tamis paminawon kaysa sa balay nga dali ra nakuha. That's all for today mga ka-isyo. Salamat kaayo sa pagtan-aw ug ayaw kalimot nga bisan unsa nga pangandoy basta tinud-anay ug kinasing-kasing sa kadugayan imo ra gyud nang makabot. Salamat sa pagtan-aw. Bye.